balaod sa Dios mao ang sumbanan niini. Mayo 13. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na. Kahadloki ang Dios ug bantahi ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Sa wala pa mapahimutang ang mga patukuranan sa yuta, ang pakigsaad gihimo nga ang tanan nga masinugtanon, ang tanan nga pinaagi sa madagayaon nga grasya nga gitagana, mahimong balaan sa kinaiya, ug walay ikasaway sa atubangan sa Dios. Pinaagi sa paggamit niini nga grasya, mahimong mga anak sa Dios. Kini nga pakigsaad nga gihimo gikan sa kahangturan, gihatag ngadto kang Abraham gatusan ka mga tuig sa wala pa maabot si Kristo. Uban sa unsa nga kaikag ug unsa nga kakusog, si Kristo diha sa katawhan nagtuon sa kaliwatan sa tawo, aron sa pagtan-aw kung sila makapahimulos ba sa ilang kaugalingon sa tagana nga gitanyag. Sa iyang mga pagtulunan, gipakita ni Kristo kung unsa kalayo ang mga prinsipyo sa balaod nga gisulti gikan sa Sinai. Siya mihimo sa usa ka buhi nga paggamit niya nga balaod, kansang mga barugana nagpabilin sa kahangturan nga dako nga sumbanan sa pagkamatarong. Ang sumbanan diin ang tanan paggahukman nianang dako nga adlaw sa diha nga ang paghukom molingkod ug ang mga basahon pag-aablihan. Siya mianhi aron sa pagtuman sa tanang pagkamatarong ug ingon nga pangulo sa katawhan sa pagpakita sa tawo nga siya makahimo sa sama nga buhat nga makatagbo sa matag espesipiko sa mga kinahanglanon sa Dios. Pinaagi sa sukod sa iyang grasya nga gihatag sa tawhanon nga ahente, walay usa nga magkinahanglan nga masipyat sa langit. Ang kahingpitan sa kinaiya makabot sa matag usa nga maningkamot alang niini. Gihimo kini nga pundasyon sa bag-ong pakigsaad sa ebanghelyo. Ang balaod ni Jehova mao ang kahoy, ang ebanghelyo mao ang hungot nga mga bulak ug bunga nga gipamunga niini. Ang balaod sa Dios mao ang transcript sa iyang kinaiya. Kini naglangkob sa mga baruganan sa iyang gingharian. Siya nga nagdumili sa pagdawat niini nga mga prinsipyo, nagbutang sa iyang kaugalingon sa gawas sa agianan, diin ang mga panalangin sa Dios nagaagay. Ang mahimayaong mga posibilidad nga gibutang sa tubangan sa Israel, matuman lamang pinaagi sa pagsunod sa mga sugo sa Dios. Ang sama nga kataas sa kinaiya, ang samang kahingpitan sa panalangin, bulahan sa hunahuna ug kalag ug lawas, panalangin sa balay ug umahan, panalangin alang niini nga kinabuhi ug alang sa kinabuhi nga moabot. Mahimo alang kanato pinaagi lamang sa pagkamasulundon. Dili nato ipaubos ang sumbanan apan ipabilin kini nga taas nga nagtan-aw ngadto kaniya kinsa mao ang author ug ang tigtapos sa atong pagtuo.